Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Arzdeos sa Usamis. Ug sa tanan din kining atong sibya nahiabot. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Sa ato usab nga mga sikad-sikad drivers, sa ato nga mga nagtinda din sa karinderya, sa ato mga labandera, sa ato nga mga kusinera, sa ato nga mga katawhan nga naghatag silang kusog aron adunay mabulahan usa di ka mahinuklogon nga panahon kagahapon tungod kay gilubong manato si obispo Ronald Ignacio Bong ang kanhi obispo sa diocese sa Pagadian gihimo ang misa sa alas 9:30 sa buntag kagahapon unya mihatag o usa kapakasubo nga sulat ang Santo Papa, Papa Francisco. O inguman usab ang mao nga kalihukan gitambungan sa daghan nga mga obispo o mga kaparian. Bishop Bong Lunas, rest in peace. Ako diay nga ipahibalo nga ang ato nga Bible Bible, Dupim Bible Assembly mo magsugod karong adlaw hangtod ugma mao nga akong akong pasalamat ni Father Ramiril Kurong ang ato nga Dopim Bible Coordinator o sa tanan nga mga mga sa tanan nga mga opisyalis sa ato nga doping Bible Apostolic. Ako po nga timbaya o pasalamat sa tanan nga mga bitambong sa maong nga assembly. Karong adlaw adlawang biyernes, Enero 12, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Paglabay sa pipila kaadlaw, mipauli si Hesus sa Kapernaum o gidungog o gidungog nga siya diha na sa ila busa nanugok ang daghan kayong mga tao ug tungod niini wala na luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha dool sa pultahan samtang si Hesus nagwali sa mayong balita may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tao tungod sa kadaghan sa mga tao wala sila makaduol kang Hesus busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus ug ilang gitunto ng paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya busa mingon siya sa paralitiko anak gipasaylo na ang imong mga sala may pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon silang si kaugalingon Nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios walay tao nga makapasaylog sala kundi ang Dios lamang apan nasabot dayon ni Hesus ang ilang yunahuna busa mingon yun siya kanila Nganong nagunahuna man kamo sa ingon hain may masayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko ang imong mga sala gipasaylo na o ang pag-ingon bangon dad -a ang imong higdaanan o lakaw karon ipailako ka kaninyo ng anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala busa mingon siya sa paralitiko bangon dadaa ang imong gihigdaan og pauli sa inyo samtang nagtan-aw silang tanan mibangon ang paralitiko gialsa niya ang iyang higaanan og midali paglakaw hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidayeg nila ang Dios sila miingon sukad masukad karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini Ebanghelyo sa atong Ginoo daygo ni o Kristo. mga igsuon ang ato nga Ginoo si Hesus gapadayon sa iyang gitawag sa gitawag niya og kining pag-ayo sa mga masakiton kita naka nakadungog nining si Manaha nga si Hesus miayos sa mga masakiton ug ginigyapon sa ebanghelyo atong nadungog nga mipadayon si Hesus sa pagtabang sa mga masakiton pagtabang sa mga nagkalisod-lisod pagtabang aron mahibalik sila sa ilang maayong panglawas ug dinhi usab sa una gyud nga gisulat sa atong ebanghelyo karon ang unang mga bersikulo, gahisgot nga si Jesus nagwali sa mayong balita dito sa balay nga iyang naabtan. Kinibitong diligyod, diligyod mo masipyat si Jesus nga muhimo sa gitawag og pagpanudlo. Kinidaing teaching aspect is very important in the life of Jesus and He is telling us To do the same. Yang ato yung kinabuhi, kinabuhi nga kita gatudlo. Mohammed bitao ng sa Evangelion siyanding, gayingon ang apostolic exhortation of Pope Paul VI, nga karon Usanaka Santos, on evangelization in the modern world. Sa number 41, siyami ingon, modern man listens more willingly to witnesses than to teachers. And if they listen to teachers, it is because they are witnesses. Nindot yung kayo ba? Nga importante gyud ka ayon kita mamahimu gayo, nga mga witnesses unsay atong gipanulti. Ugden dinhi sa atong hil karun, karon gipakita gayon nga unsay gisulti ni Jesus iya yong gipuian kaisia maoman ang Dios nga nagpakatao sanglit ang Dios gugma. Sanglit ang Dios maluluyon siya naluoy pod sa mga masakiton o iyang giayo sanglit Dios man siya og tuburan sa tanang kaayuhan mo nga kining nindot yud kayo ang atong ebanghelyo karon gatudlo siya dito sa sinagoga o sa diyang gatudlo siya dito sa sinagoga adunay upat ka mga tao nga gadala o mga o usa ka masakiton tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Giukab nila ang usa ka sa atop tungod gayud ni Hesus. O gilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita kini ni Hesus o si Hesus miingon, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Si Hesus miingon, pagkadako kayo, pagkadako nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa mingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Unya, dunay dito yung mga mga tao, dunay mga magtutudlo sa balaod nga naglingko dito og sila mingon nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Busa ningon si Jesus unsa may maayo, unsa may unsa may sayon isulti nga imong ato gipasaylo ang mga sala umingon ba ako bangon dad dad ang uh, imong gihigdaan og lakaw ato gi nga ang usa ka masakiton gilahi pagpuyo sa mga maayo nga lawas kada bitaw gisegregate ka kun ikaw masakiton daw outcast ka sa usa ka katilingban kun ikaw masakiton dili ka makauban sa imo nga mga mga mimbro sa panimalay bisan kung tugali karon kanang ato magyud siyang ilain ato magyud siyang hatagan og laing higdaanan kay na magyud ang virus na magyud ang kagaw ug mo kini ang sa panahon nga ikaw ipauli sa inyong panimalay kini nagpasabot nga, ka, nga ikaw na ayo na mao na nga very very clever ang gisulti ni Jesus. sa diyang mingon siya, bangon, dad ang imong gihigdaan, pauli sa inyo. Nga naman, kay tungod ni ini, gipakita nga sa iyang pag-uli sa ilang panimalay, siya di ay nahimunang maayo ug apil na ang iyang mga kasaypanan. At umugong hinumduman nga sa karaang testamento, ang ilang una, -una maong nga kung ikaw nagkasakit, na tungod kay duna kay sala. O tungod nini, ni ini, murag daw gisakyan ni Isus o iyang giulit ang tao ngadto sa panimalay aron iyang ikamantala na kinintawhana na hiuli na sa inyo gipasabot nga siya na pasaylo sa iyong mga sala o naayo na siya. Nindot ni nga gihimo ni Isus a very clever way of telling the teachers of the law that indeed the man has been restored to his health and that he is now okay physically. O mokini ang ato nga hatagan gyud o dako nga pamalandong nga si Jesus mo gyud ang tuburan sa kaayuhan, ang tuburan sa tanan aron ang tao mahibalik sa iyang sa iyang bukasyon nga mao ang pag pagpaningkamot nga mag, magsugod ang langit dinhi sa yuta pero ang ako lang pud nga ipamalandong mao ang kinaiya sa upat ka tawo kada bitaw ready to serve kada bitaw naningkamot sila nga makatabang importante gyud di kaayo kada bang ang upat ka tao gidala ang paralitiko ngadto kang Hesus o ila pagali tungod kay dili sila makasulod ila pag yung giukab ang atub aron ilang ituntun ang paralitiko sa nang gikaingon ang si Hesus si Hesus maluluyon kunya ang mga upat ka tao usab nagmaluluyon ngadto sa tao nga paralitiko kining upat ka tao daw nagpresenta nagrepresent sa upat ka suok sa tibuok kalibutan nga ang tao gyud ay na agyud ay maayo nga kinaiya because god because man is created according to the image and likeness of god og tungod ni ana siya dunay responsibilidad og dunas siya mapakita nga siya maayo kay ang Dios maayo man mao na nga atong atong paningkamutan nga sa kanunay kita maghimo og maayo sanglit ang ato nga kinabuhi gipahauman sa gihimo man kita sama sa sa hulagway sa atong Ginoo og ang ato karong ebanghelyo sa laktod nga pagkasulti Aduna na yung tulo kapunto? Una, nga si Jesus miayo sa mga masakiton, sanglit siya maluluyon, o dunay pagbati sa mga nagkalisod-lisod. Ikaduha, ang mga katao nga mitabang sa paralitiko, gamantala sa ilang pagtuo nga si Jesus maugayod ang, ma, ma maugayod ang muayo sa mga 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 sakit o kini gamantala usab gamantala usab sa ilang pagka matinabangon sa to pa ay dili lang si Jesus ang matinabangon maskin ang upat ka tawo gapakita nga sila matinabangon ikatulong punto mao nga si Jesus mi command mi hatag sa iyang sa iyang uh, mando sa iyang mando nga lakaw bangon o dada ang imong gihigdaan o pauli sa inyo. Timaan kini nga si ang maong masakiton na na ang maong masakiton na hibalik na sa ila nga panimalay. Tungod kay ang implication ani ang pagsabot ani mao nga gipasaylo na ang yang sala ug tungod ni ini na ayos siya kay ang pagpuyo nga maayog lawas gipasabot man kini nga nahawas kita sa pagpakasala sa karaan kana nga testamento nga panghunahuna pero gipadayon gyapon karon ning maong maong panghunahuna pero dili na nun kaayo ang pagtulunan sa simbahan mao nga kining ikumpisal nato mato maubitaw nga si St. John Bosco miingon nga, ingon nga duha ra gyud ka butang aron ang aron kita aron ang aron nang atong kalag makalupad ditso sa langit una kumpisal o pagsaulog sa mga sakramento nindot kay St. John Bosco no mo kumpisal gyud o pinagi sa confession atong iyagyag ang atong mga kasalanan kay kini maghatag natong kaayuhan o mawala man atong guilt o feelings kining mga guilt feelings mura mo gunig asido sa kinabuhi kung natay mga sobrang atong guilt feelings tungod kay wala ta pa sa ilua guilty ta mo na nga masakit gyud ta kaya man na kay gihambin doon na kay gitaguan unya mahadlo ka nga kini mayagyag doon na kay guilt feelings guilty ka tungod kay guilty ka masakit ka gyud kay ang kining mga guilt feelings mura manig asido nga kot bisan sa gahi nga bukog nga atong nga naas sa atong kinabuhi mao na nga dinhi karon very prophetic ang gisulti sa atong Ginoo bangon dad ang imong gihigdaan pauli sa inyo ipasabot nga siya naayo na mahibalik na siya sa ilang banay tungod kay siya usab gipasaylo sa mga kasalanan. Si Jesus maluluyon, miayo sa mga masakiton. Ang upat ka tao mitabang aron nga madala nilang paralitiko ngadto kang Jesus o giha nagpakita usab ang upat ka sa ilang hugot nga pagtuo nga si Jesus maogayon ang maka makatabang aron mamaayo ang paralitiko. Ikatulong punto mao nga the implication of what Jesus said. Bangon dada ang imong higdaan og pauli sa inyo. Ang implication anak mao nga giayo ni Hesus ang ang paralitiko o dili lang kay ang iyang physical illness ang giwagtang ni Hesus kundi ang iyang usab nga sin nga iyang nahimo samtang siya buhi pa. Hinautunta nga kini mo ay atong pamalandungan labi na gayon sa ato nga kinabuhi matin matinabangon ba kita ang upat ka tao mitabang gyud ilag gyud nga gi ilag gyud nga giyayungan kita mutabang punta sa tong mga sa tong mga igsuon nga nagkalisod-lisod mao mangyud ni ang mao man ni ang kadi bang kasagaran nga makita na to sa Biblia nga kinahanglan yun kitang mutabang sa itong isig kataw. Mga man bitaw nga si Mother Teresa of Calcutta, miingon nga kanang bisan pa kung kanang masuko ka, ilaron, kay giilad ka, dayon, pa, pa padayon sa imong pagtabang tungod kay kinisiya, miduol ni mo tungod kay nakaila nga ikaw mutabang gayon. O niya, ang imong pagka matinabangon, nakita sa Ginoo ug ang Ginoo ray mao'y mubalos sa imong mga sa, sa, kaay, sa kaayo nga imong gipakita ngadto sa mga nagkalisod-lisod padayon ta nga mutabang within our capacity mutabang kita sa ato nga pamaagi nga kita makatabang unya atong paningkamutan nga kita mopuyo gayon sa kinabuhi sa grasya igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan, ugpaning paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa kasapa, kansang dahon dili gayod malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga, Iksuon, ugma na usab. Usbon ko, usaka, usaka masulubon, na panghitabo kagahapon, mao ang paglubong ni Obispo Ronald Ignacio Bong Lunas dito sa Pagadian Cathedral atong ipadayon ang atong pagampo sa patayng lawas sa pahulay pahulay nga dayon sa kalag ni obispo Ronald Ignacio Bong Lunas ato siyang iampo o ako po ay nga pahibalo nga karong domingo piyesta sa Ramon Magsaysay o paningkamutan ako nga ako makamisa isip ang bago nga apostolic administrator sa diocese sa Pagadian unya mumisa usab ako sa panahon sa piyesta diya sa Pagadian karong Enero 21 sa alas 9:30 sa buntag ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta ang ginoo magapanalangin kira tanan. Sa ngalan sa sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Magpadayon kita sa pag Padayon kita nga mo piko sa tungtuhod. Muadto kita sa ginoo. Kaya ang ginoo maayong maluloyon o siya nakakita nga kita naningkamot siya dili yod dili -yod managana sa paghatag sa panalangin nga atong gi pangayo. God bless. Mabuhay tayong lahat.